Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan makagagahom og maluluyon nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoong Diyos, kami nagapasalamat kanimo nga hangtod ni ining mga taknaan nagpabiling buhi o gawas nun paghihapon ang pagsultis kulong sa kamatuoran dinis kanginan. Naghangyo kami kanimo nga magapanalangin ka ni ining nga programa o kining estasyon. Nga unta o Diyos, mahimo kining instrumento sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamatuoran sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta Ginoo nga ang mga nagapaminaw, kalamdagan ug kagiyahan ang ilang salabutan pinaagi sa Espiritu Santo din ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila Ginoong Dios imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pag-ampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinaka-main portion sa atong nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, maura na karon hinuon hitabo sir. Ang Dios nagtudlo siya og usara ka adlaw nga igpapahulay kanang ikapito iyang adlaw. Pero ang tao nagtudlo pod ikaunom nga adlaw naapoy unang adlaw. Ang tao musukwahi gyud sa Ginoo kay ang iya sa Ginoo ikapito. Mauna nga daghan gyud ang malaglag sa adlaw sa katapusan, marisi gani ng mga tawhana sir og malaglag kay mga gahi man og ulo. Salamat sa pagbasa, si Arnulfo di ayni ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat brother Arnulfo sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Okay, ni apatay basahon. Mahitungod ni anang Sabado nga igpapahulay sa mga Hudiyo, inyo mana nga gitagaan og importante kay lagi iyas mga Hudiyo. Og tun-an ninyo na dili mana sa mga Hudiyo ang Sabado, iya manas Ginoo kay after creation ang Ginoo mipahulay na nalangin og nagbalaan. Tulibagbag lang gyud mo og salabutan, inyong tuison ang kamatuoran, unya adto mo sa dili kamatuoran, hangtod na lang hinuon moabot sa inyo ang dako nga kalaglagan. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat pod sa imong contribution, no? Okay, ni apatay basahon. Kung mauhon gyud na nga ang tao magpalabi na lang gyud sa iyang pagsimang sa kamatuoran, bunga na sa mga tao nga nagtudlo og bakak, maunang ang tao ning subay sa bakak. Unya ang nagsubay sa insakto himuong sayop, kay ang sayop himuong husto. Baliktad ang salabutan sa mga tao nga di mosunod diha sa Ginoo.
Salamat. Okay, salamat po. Okay, Kuya John, maayong hapon. Kagabi sa inyuhang gipanubag, Kuya, na himasmasan gid ang igsuon ni Lolo kay ingon niya nga kanang Domingo sukad kuno silang nga bata bisan sa ilang ginikanan Domingo man unya dili man di ay kuno na maoy gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia gikan sa Ginoo Sabado. Ingon ni Lolo maubitaw na kita ramangyod ang wa masayod unya mayo gani kay kining programaha nga atong gipamatian gisultian ta sa tinuod. Ingon niya manimba gani ka kuyog ko og suway sa imo ha. Okay, salamat, good news ha, nindot ni kaning mga kuana kining mga punto ha. Well, niya pa tayo basahon. Kaya Pastor, mo greet ko og advance happy wedding karong Huwebes hiusahon ang akong manghod sa altar sa Kaminyoon. Ang ilang kasal karong alas 10:30 sa karong Huwebes. Hinaot nga malipayon sila sa ilahang bag-o nga kinabuhi. Salamat sa pagbasa, Pastor. Si Riden de Eni, ang inyong dugay ng suki sa kahanginan. Okay, thank you so much, Brother Riden. No? Well, si Brother Libby sa dili pa niya basahon ang kuan pod, ang diha mag-idi pa siya mag-iban og pipila ka mga text message ang cellphone mas mais siguro Brother Libby nga imo sa matan-aw diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw og naglantaw karon sa ato nga FB mga higala. So kamatanan kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mong makapadangat diri namo og mga mensahe, greetings or uban pa. Labi nag mga pangutana mga higala, pwedeng mo send namo og pangutana dinhi sa among mga number ni Brother John og pwede ari sa comment section nato, no? Og namay mga importanteng messages sa mas mga greetings, mga anniversaries pag unsa pa diha. So i-send na dinhi higala. Kunya atangin ninyo palihog ang ato nga pagtubag karon sa pangutana nga mga pangutana ang gipangutana din sa atong tulumanon, makahimo mo sa pagtampo mga higala dugang tubag sa pangutana. O kung pananglit wa niyo masabti, makahimo mo sa pag-follow up, no? Doon naman mga reactions, mga follow up ninyo. So i-send din hinamo parang atong matagaan nagpanahon higala mataga na to clarification ang mga butang nga wa kay ninyo maklarify. Okay, subliyon ako, welcome ang tanan karong gabi una. Okay, dito magdugay mahigala adto ta sa pagtagad no niining atong mga kahigalaan. Niya sila'y mga mensahe gipadangat dinhi ato na ning sugdan pagbasa. So kamo diha nga namoy mensahe gipadangat, ihinay-hinay na niyo og hinahinay na yung type mahigala niya isend din alang sa wala pa kasulay og lantaw di ay sa ato nga live no sa Facebook. I-search lang ninyo ang DYCM Bugo Adventist. Na i-type ninyo diya DYCM Bugo Adventist. Magawas din itong programa nga palihog lang pod atong i-like o niya i-share na to ngadto sa itong mga friend parang daghang mabless sa pulong sa Ginoo. Okay, niya si Sister Jeannie Rama Fermin ang iyang mensahe. Good evening mga brad, hello sa tanang naminaw, God bless everyone. So God bless also Sister Jeannie Fermin. Niya niya siya gisend nga kamot nga nagpray sa kuani Brother Libby sa Victory Calatrava Negros Oriental Occidental katong giadtuan yun ni Brad yeah, Isao. Yes, oo.
Niya pod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi kaninyo Brother John o Kuya Livy, maingon sab sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw ning programa og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya pod si Tunyakaw Regan Mandal. Good evening. So good evening Brother Regan. Okay, ni apa si atong tanawon si Meliod Silasol, ang iyang mensahe, maayong gabi mga brad og sa tanan nga taga subaybay. God bless. Nya ni send makamot nga nagpray. So thank you. Niya pod si Moises Alex Liaban. Ang iyang mensahe, good evening Brad John o Brad Libby. Ako na pod ipalanog ang inyong programa karong orasa. Shout out ko kang Brad Arnel Hernandez watching from Alboal. Salamat kaayo Brother Moises Alex, no? Salamat sa mga kahigalaan nato karong gabihona nga ginamit ang ilang mga lanog nga mga sound system, mga sound boxes ang uban ipanggamit, uban gamit mga trumpa. So thank you kaayo og mga higala karong naminaw sa mga lanog sa mga sound system nining atong tulumanon. So kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome o gipanapanghinaot namo nga doon natay mga bulawanong kasayuran nga atong mapupo dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O niya, ni ay gi-send ni Moises Alex Liaban nga tulo ka kamot nga nagpray o tulo ka heart. Nagpasabot nga giampo nila ning atong tulumanon o ilan ning gilab mga higala. Thank Salamat you. sa inyong mga pag-ampo igsoon o pakigugma ani nga programa kay iyan is Ginoo diha mi malipay nga gitagad ninyo ni nga programa kay iyan is Ginoo inyong ginapresentar diha sa Ginoo inyong ginaampo kalipay na mo na munay inyong buhi nga participation dinhi sa ato nga program nga dunay prayer support nga mahimo kini nga instrumento nga programa nga magadala og mga kalag diha sa tiilan sa Ginoo kay ang panahon talitapos na. At kiniasad si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi Kuya John o Brother Levi og sa tanang naminaw watching from Kinatarkan. God bless. So good evening Sister Lane of Keria. Niya po si Sister Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa inyo diha sir og sa mga naminaw og mitanaw karon. God bless us. So salamat kayo Sister Erlinda sa imo nga pagpakig-uban sab karong gabi na. God bless also. Niya po si Richard Nipales. Good evening brother and sister watching from Tulunan, Cotabato. So good evening Richard Nipales. So thank you kaayo Sa Tulunan, sa inyong Cotabato. pagtanaw, no? So, salamat sa taga Cotabato nga nanood sa atong programa. From Tulunan, Cotabato City. So good evening yung tanan diha nga naminaw og naglantaw sa atong tulumanon parts Mindanao. Daghang mga kahigala nato nga nag-view sa ato nga tulumanon. Malihog lang sa ta nga i-share nato ang atong programa nga ato sa mga friend. Ato sa ning tagdon ang pikas nga screen, ato ning pangbasahon ang atong mga kahigalaan nga nag-send sila og mga nag-like sila, ang uban nag-heart sila, nagpasabot nga gilike nila o gihigugma nila atong tulumanon. Okay, arita mag-una sa mga kahigalaan nga nag-like sa ato nga programa. Niya si Brother Ronelo Itang, niya sad si El Silong sa Australia. Niya po si Geraldine Lumuntad. Niya po si Sir Jerome Patagnan. So good evening nimo Sir uban sa imong tibok family. So thank you sa imong pagahin ug panahon sa pakig-uban sa atong tulumanon. Salamat Sir Jay sa imuhang paghatag og panahon sa ato nga programa. May the Lord God bless you and your family.
Niapod si Erlinda Nere Istaura. Niapod si Alex Orhil. Niapod si Romel Tumakay Elmudam Flores. Moises Alex Liaban og si Meliod Silasol. Mo ni mga nag-like o niarita sa mga nag-love sa atong programa. Niya si Sister Jeannie Rama Fermin, John Michael Cinco, Imelda Osabil Buratso, Senyo Muñez Tequelio, Abner Joalio, Roselyn Mainit, Richard Nipales, Miriam Anunciado Pellegrino, niasad si Virgie Tabuak, Lorifi, niasad si Maria Lourdes Batiancela Manangkil, Tonyakaw Regan Mandal, niasad si Brother Aniceto or Brother Ani Priscilias, niya po Celine of Korea. Mo niya ito mga nakita nga naglab sa ato nga programa. Niya balikan taning pikas nga screen. Okay. Ni ay minsay si Brother Alex. Good evening Sir John og Sir Libby og sa tanang nag-view. God bless ninyo tanan. Nag-send siya tulo ka heart. Salamat kay Brother Alex Orhel. Muragtani sa Lake Danao. Salamat Brother Sir John. Alex, no? Ako aman ka na ang security guard ni sa tungunan sa geothermal niya. Alipay gyud ko kay ko man ni siya mabutismuhan man ni sa tuig atong na kapin, programa. no? Sobra ng mga duha o nakatuig siya Duha na siguro. kapin ka tuig man tingali o tulo na ba na ko ani siya na kinini ang unsa ni nabutismuhan So ni sa nagpasabot atong Brother John nga sa iyang kanunay pagpaminaw, pagpakiguban na bless siya sa atong programa. Yes, sa amo nga pag-text sa una, sa wa pa ni siya mabautismuhi, gi subay niya iyang gi kuan ako ang kanini ang kuan iyang kaagi iya pagpaminaw kay diha ra dud sa ilang guardhouse na sila'y radyo unya siyempre wa gi disturbo ang pagpaminaw kay security guard unya peaceful magkaayo ang lugar nga iyahang nahimutangan mo nang iyahang gyud Makakonsentrate gyud ang makakonsentrate gid siya na realize gid niya na timbang-timbang niya ang kamatuoran. So Sir Alex Orhel, salamat ha ni apoy lain pong kuan Alex pud gihapon ning ni sa Medellin nakabig sa nistong pangalaga sa Ginoo kauba ni kuan ni silingan ni brother kanini ang sa Felipe Ilguera dili Felipe gisani kay ang Ilguera ang kato amatos gihulngan. So thank you so much sa inyo Soliera, yes, Soliera. Si Brother Doming Bunukan, karaan po na siya sa Globe. Mo bitaw na nga wa magini sa mag-ilis ninong Doming og kuan ulitaw pa ko adtong panahon na. Marag ubay man ang na-bless mga Brother John, no? Mga security guards sa atong programa. Yes, ang security guard din sa Viralio Hospital sa Burgos City. Ang security guard sa Central sa Medellin. Tapos dan bantayan, singalan na Si Rolando Rubio, ang Rubio. security guard sa Cebuana. Nya gikan kog Masbate, gitiksan ko sa taga Kinatarkan Island nga please ug mauli magani ka kay naa kag Masbate paluapan ni adtuan ni kay nang kuan siya sigig paminaw sa yung programa so giadto ginako ni sa ihang kuan so nabautismuhan gid silang Mr. and Mrs. Rolando Rubio. So salamat kayo nga ang gahom sa pulong sa Ginoo nagatandog sa kasing-kasing sa tanan nga mga naminaw o niya natandog man pero ang uban kanana ang kuan ni sila interesado pero dili pa konbertido. Okay, niasad si Tata Yungod. Good evening mga kapaglaom, watching from La Victoria, Aurora, Zamboanga del Sur. Maayong gabi Tata Yungod. Taga Zamboanga, Aurora, no? Victoria, Aurora, Zamboanga del Sur. Del Sur. Kanana ang salamat gyud kayo diha masadta anang dapita pod sa una sa kanana ang Zamboanga. Pero wa na to matuyok na sa ipil ra gyud ug sa mulabit naka
kuang-kuan. No? Salamat sa taga Sambuanga nga naminaw sa programa karon. Okay, niasad si Sister Alma Alcontin. Mayong gabi sa tanan. So good evening, Sister Alma. Salamat sa imong pagpaminaw. Okay, padayon ta sunahan mga higala. Ato siniliyon tong kipad basig na ay mensaheng importante nganing sod, no? Ato ning tan-awon. Okay. Ni ay mensaheng pasok. Mayong hapon lang akong tubag. Ana kay Shepherd. Kanig open lain sabi. Okay, personal siguro na. Okay, adto tayo galas pagpadayon sunan akong ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagtagad sa pangutana nga diskasan karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning tagdo ning paluob kay kagabi igod naghisgot man tong ato nga sender nga mahitungod og tulo ba kaadlaw ipapahulay nga ang Muslim Biyernes, ang mga Hudiyo Sabado nga mao'y ato pong gisunod kuno unya ang mga Christian Domingo. Bisag unsaon nimo baliktad pagbasa ang Biblia, wala gid kay makita nga ang mga Christian nagbantay nagkeep og Domingo. Okay, ato na nga pasabot kagabi no, doon nalay usa ka adlaw nga iyas Ginoo kay unom ka adlaw magtrabaho. So gikag Domingo paingon nga dos Biyernes unom na ka adlaw, ang katapusang adlaw si manay kapito Sabado mao na ang adlaw nga ipapahulay nga iyas Ginoo. Karon gipaluap ni kinina ang G-Lord, no? Maayong buntag sir. Kagabi naminaw ko. Ako moingon nga tungod sa kaistrikto sa adlaw nga Sabado way makatuman gipulihan sa adlaw nga Domingo. Salamat. Okay. Ani ang imuhang kuandre Brother G-Lord, no? Unya sorry gyud nga wa ko dayon maka-reply nimo kay didto ko sa bukid. Unya naipanahon nga adto kong area nga dead spot area way signal. Unya usahay pod tungod kay magtotalisik pasiguro na lang kita kay kining kanunay ta nga naas kawalan-on mabasa ang atong cellphone, delikado na kay kini ganing akong cellphone ang mga kuan ra pod ni donation ra pod ni sa mga tao nga naluoy sa ako kay dihigayon lagi nga ang cellphone nato nabasa sa ulan. Mo nay hinungdan nga siguro na lang ko ang cellphone isuod ginako sa Uvax unya dili nako makuan dayon ma-replyan. So salamat Brother G-Lord sa imo nga kuan dire nga tungod sa kaistrikto sa adlaw nga Sabado giilisan sa adlaw nga Domingo. So sa laktod pagkasulti ang dili na Sabado ang igpapahulay kay istrikto lagi kaayo kay wa may makatuman, giilisan og adlaw nga Domingo. Brother G-Lord, basin og naa kay mga kaila diha nga lalom og dako na og nahibaluan sa Biblia, taga ay higayon nga mapangutana siya kung si kinsa ang nag-ilis sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo. Mauna ang ako nga hangyo nimo. Tungod sa kaistrikto matud pa nimo sa adlawng Sabado way makatuman na niya giilisan og Domingo. Sa imong paghuna-huna Brother G-Lord uban sa tanang mga naminaw ron, atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang Domingo giilis ingon nga igpapahulay sa adlawng Sabado kay way makatuman ni adto. Brother G-Lord, sigurado ka nga daghan ang nakatuman niini ang adlawng Domingo ingon nga kini igpapahulay? Ikaw nahibalo og sayod uban sa tanang mga naminaw karon, tanang mga Sabbath breaker nahimong Sunday keeper,
giila nila nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay puli sa adlawng Sabado kay lagi kining Domingo maupod ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pero sa imong gisulti, Brother Gilord, tungod sa kaistrikto sa adlawng Sabado way makatuman giilisan og adlawng Domingo, sigurado ka ba nga kamong mga nanag-ila nga ang Domingo mao ang adlawng igpapahulay puli sa adlawng Sabado nakatuman mo sa adlawng Domingo? Huna ako no, ang adlawng Domingo gihimo ninyo ning cockpit day. Tan-awa ra gud ang mga buwangan. Bisan unsa ra ka kalayo sa nahimutangan sa buwangan ug maagi ka, mabati nimo ang suliyaw sa mga tao, sa biya, sa inilog. Ang pangutana karon, natuman ba ang inyong paghunahuna, ang inyong pag-ila nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay puli sa adlawng Sabado? Natuman ba? Sa buwangan maghuot, makita ninyo na nga bisan unsa kadako sa lawn o sa parking lot sa buwangan, mapuno ang uban adto na sa kilid sa karsada, magsumpay-sumpay na ang mga sakyanan. Adlawng Domingo na. O kunya makita ninyo inyong maobserbaran kay Domingo magkaha ang puli sa adlawng Sabado kay lagi maupod na ang pagkabanhaw sa Ginoo mo'y pagsabot sa uban. Pero tanawa ninyo ang mga mall, puno na. Matag adlawng Domingo unya igpapahulay maghana unya ngano man lagi nga ang mga mall abli man. Ngadto mo sa merkado, ang Domingo gihimong market day. Ug ngani bisan maghimo mo personal nga observation, ang mga meat section, ang chicken section, basta adlaw ng Domingo doble ang ilahang pang-display kay mas daghan og halin ang Domingo ikumparar sa uban nga mga adlaw. Karon ang pangutana diha, gipuli man kaani ang Domingo ingon nga maoy igpapahulay sa puli sa adlaw nga Sabado, nganong naingon ani man ni? Pangadto mo og mga beach resort, tan-awa ninyo og unsa ang mga tao murag sum. Unya naapay makita nimo ditong mga talan-aon nga pasaway ng uban kay halos na lang maghubo. Binlan na lang og gamay nga tabon sa ilahang makaimperno nga mga bahin sa lawas. Igpapahulay man kahana. Unya gipuli kay way makatuman sa Sabado, ning samot hinuon ang daghan nga dili gyud makatuman diha sa adlaw Domingo. Karon kung imong tan-awon dinhi ang doktrina Kristiyana, dili doktrina Kristiyana kundi ang dinhi sa balasahon, kung kinsa gyud niini, kung imong tan-awon dinhi sa gihisgutan dinhi sa Converts Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gierman sa kinini ang page 50 sa second edition onya second edition kanana ang page 900 second edition 1910 page 50. Sumala dinhi sa mga pamahayag nga gibantayan ang adlawng Domingo inay sa adlawng Sabado niya. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So mauni ang konkreto nga confession pagpamatuod sa simbahang Katoliko nga ang konsilyo sa Laodicea niadtong tuig 336 ilang giusab ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo. Kung imo ning basahon sa sunod pa dinhi sa ubos, dunay duha ka butangan nung giusab nila. Una, si Kristo na banhaw sa adlawng Domingo, ug unya ang ikaduha na mausad ning adlaw ang pagkunsad sa balang Espiritu Santo sa mga apostoles. Karon, Brother Gilord, pamalandunga kining mga bahina,
nga ang inyong gisunod nga igpapahulay nga iya sa tao o dili igpapahulay nga iya sa Ginoo. Karon kung imong tan-awon, basahon nimo ang Isayas kapitulo 29 bersikulo 13. Og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan, nagapaduol kanako og pinaagi silang mga baba og ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Kalom na. Tanawa ha, ang Dios nagsulti nga kining mga tawhanaan nagapaduol kanako og pinaagi silang mga baba og mga ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. So meaning nga diha sa pagpangalagad sa Ginoo, duha lang kabutang ang angay natong pamalandungon: nagbantay sa igpapahulay nga iya sa Ginoo ug nagbantay sa igpapahulay nga iya sa tao. Karon kay tungod lagi kay lisod man tumanon ang adlaw nga Sabado, gipulihan sa adlawng Domingo. Unya ning samot na maggininoon nga maglisod na ang kadaghanan sa pagtuman sa Domingo bisag giila nga ilang adlawng igpapahulay nganuman. Kay magpagusto man ang tao mopahulay bagdili ening adlaw. Pero atong tugutan apan dili uyunan, kini ba'y gisuportahan sa Biblia nga mahimura nga usbon ang adlaw nga Sabado? Atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible sa Levitico 23:3 gisulti dinhi, "You have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, balaan kinitungo og kinialang kanako. No matter where you live, kung diin mamong dapitan nagpuyo, you must rest on the Sabbath and come together for worship." Ang uban maingon dito ranas nasod sa mga Hudiyo, iharas Israel, no? Kay guni no ang nagingon dinhi nga matud pa nga no matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. Unya gisgutan sa sa katapusan ningon, this law will never change. Busa bisan unsaon ninyo pagpangatarungan apan walay kamaturan nga ang Domingo gipuli sa adlawng Sabado, ang balaang kasulatan nagsulti, this law will never change. Ang Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa pulong man ni sa Dios ang balaang kasulatan, kamatuoran niya na matud pa nga ang adlawng Sabado, this law will never change. So ato kunong basahon dinhi Brother Gilord, sumala dinhi sa Today's English Version, kung atong basahon dinhi ang gihisgutan sumala sa Hebrew chapter 4 verse 4 unya 9 kung unsay gisulti dinhi sa niining bersikulo Ibig ka nga gipulihan ay wala ang tao ray nagpuli. Dili ang Ginoo, kay ang gisultis Ginoo, this law will never change. Well, ato ni basahon Hebrew chapter 4 verse 4 and 9 ang gisulti dinhi. For somewhere in the scriptures this is said about the 7th day. Tanawa, this is said about the 7th day. Wa nabingon about the first day, about the 6th day, about the 7th day. God rested on the 7th day from all His works.
ang Dios mipahulay gid siya sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang mga buhat. Unya tan-awa sa 9 atong basahon. As it is, however, there still remains for God's people. Remember ha, kung balikan ha. As it is, however, there still remains for God's people a rest. Tanawa, for God still remains for God's people. Ano ang de a rest, God's resting on the seventh day. Kining adlaw nagpabilin alang sa mga katawhan sa Dios. Still remains for God's people. Matud pa, nagpabilin kini alang sa katawhan sa Dios. Busa manghinuktok ta kung ang adlawng Sabado, ikapito, nagpabilin alang sa mga katawhan sa Dios, kanang nagbantay sa ikanom adlaw Biyernes o ang nagbantay sa unang adlaw Domingo, kang kinsa man di ay na nga katawhan, kay ang gisgutan the seventh day still remains for God's people. Mao na ang gisulti dinhi, Brother Gilord. Ang tinuod pagkasulti, Brother Gilord, usa kini kadako kakahigayunan ug ingnon ko lang panalangin nimo og sa tanan nga mga naminaw karon nga kini nga programa nga inyong gipamatian, gipaminawan, giusikan og mga panahon, nagbutyag, nagsulti og nagtug-an sa kamatuoran. Og tungod ni ana, Brother Gilord, muabot da ang panahon. Muabot da ang panahon nga ang mga tao nga wala maghatag pagtagad sa pulong sa Dios, ila unya nga buhaton ang ilang himuon, mangita na sila. Karon daghan pa ang magsalikway niini. Apan salamat nga sukad na mugna kinis kahanginan nga programa, dili matago sa mga mata sa Dios ug dili malimod nga sa bisan asang lugara o dapita nga nakadungog sa atong programa na agyoy mga taong nakapangalaga dinha sa Ginoo. Pero mas daghan ang nakadungog nga wa magpatalinghog, nakadungog pero wa magtagad sa pulong sa Dios, pero moabot ra unya nga panahon nga ang mga pulong nga ilang gipamatian niini nga programa, ila unyang pangitaon apan wala na sila'y panahon. Pamatii ang Amos Kapitulo 8, versikulo 11 ug 12. Nagingon, ania karon, ipadala ko ang kagutmanan sa yuta, ni ang kauhaw sa tubig, dili kagutmanan sa pagkaon, kundili sa pagpatalinghog sa pulong ni Hiyuba. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat, ngadto sa laing dagat, aron sa pagpangita sa pulong ni Hiyuba, apan sila dili makakaplag niini. Muabot ang panahon nga ang mga taong nakadungog o nakabati sa pulong sa Dios pero wa nila tagai og pagtagad, may panahon ra unya nga ila ning pangitao na apan dili na nila makaplagan. Tungod niya na nagsulti ang Proverbio 1:24 ngadto 26 ug 28, ako nagtawag apan kamo ning balibad, akong gibayaw ang akong kamot apan walay tao nga nagtagad. Tanaw ha, ako usab mo katawa unya sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Sa diha nga kamo mangita nga masingkamuton gayod, kamo dili makakaplag. Og sa diha nga kamo magasampit kanako, ako dili manimati kaninyo. Tungod niya na, Brother Gilord, uban sa tanang naminaw, ang Dios nagkinahanglan karong panahon na. Nag-ingon ang Isaiah 55:6, pangitaan ninyo siyuba samtang hikaplagan pa, sangpita ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Mo ni gisulti, pabiyae sa dautan sumala sa city. Nag-ingon, pabiyae sa dautan ang iyang dalan, ug sa tao nga dili matarong, ug pabalika siya kang Hiyuba, ug siya maluoy kaniya ug mapasaylo kaniya sa madagayaon gayon. Brother Gilord, kung unsa ka man sa imong kinabuhi karon, ang Dios nagpaabot, naghulat nimo, andam mo dawat nimo, andam mo dawat sa tanan nga muduol mo alaga diha kaniya. Dawata ang pulong sa Dios,
aron ka mamaluwas. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning tagduno kining mga mensahe nga nadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning tanaw ni si Sister Alma. Good evening sa tanan naminaw sa atong programa. God bless everyone. Ay kani kang Sister Alma Mahait ni nagsiyan siya tulo ka kamot ka. Madam, salamat sa inyong paghatag og panahon sa ato nga programa. God bless ninyong tanan. Kumusta mo diha sa daha diot sa San Isidro Leyte? Niya po si Romel Tumakay, maayong gabi Brad John o Brad Libby. Ulanggo ni. Sa Ulango Island, Lapu-Lapu City. Salamat kay Brother Romel Tumakay sa pagtanaw. O niya po minsay Sister Alma, condolence sa family Dakal. Rest and peace, Agripino Dakal. Uy, patay na si Brother Agri. Unsa ba din ka nakalitan mo ko ani madam tagay ko kumpleto nga kuan mauli ko karon sa balay please ko bahalag di pa ko ka-reply nimo tagay kong kumpleto nga kuan nakalitan man ko nani kanana nga kuan kanana ang tagay ko og detalye ko no ikuan sa akong messenger. Salamat. Okay, niya po si Brother Alex Orhil ang Domingo Sir sa Romanong Pagano. Tinood na, tinood. Yes, salamat sa imong contribution, Sir Orhel. Niya po si Dongba Brituya. Good evening mga brothers. Dong John o Dong Lib. I'm watching from Manga, Tuburan. Salamat kay Dongba. Radong, mahinog na kayo mga mangga. Radong, padadain namin Radong. Salamat sa pag-view. Niya sad si Brother Roger Villapuente. Good evening ninyo tanan diha. God bless watching and listening here and AOP puting kahoy silang Cavite. Okay pre, salamat sa pag-view pre. Ato ning amigo gyud in town kayo. So thank you pre. Okay niya po si Mike Lucina. Maayong gabi ninyo din ha mga brother. Great lang nako akong lolo Atilano Estrira nga always nagasunod sa inyuhang programa og sa ako ang Yoyo Lowell Estrira nga tuas sa Japan. Daghang salamat mga brad. Watching from Mount Zion Church, Camotes Island. So good evening Brother Mike Lucina. Niya po si Enday Cobilio, si Lisa, Mr. Lisa Cobilio. Ayong gabi inapod mga bro. May gabi niyo Mr. Lisa, suban si mong family. Okay, ito nililiod makadiyot ang pikas nga screen. Adunay mga kahigalaan nato diri nga nagtan-aw no ato ning tan-aw ning mga bag-o nga nag-like. Okay, ni si Brother Romel Tumakay, as Dongba Brituya, Lovely Diheto, PB Alvarado, niya po si Narcy P. Ed Oliverio, niya po si Gina Sericon Diheto, ato sa nakita si okay arita sa pikas sa mga naglaw mahinugang din niya si Mark Lay Jaina Claves niya po si Kiana Fit Etang Charid de la Cruz Nugas niya po si Ven Esa niya po si Evangelist Mike Rivera Mike Lucina niya si Ma'am Ruda Likigan nakiguban sa nato. Ma'am, may gabi ini mo diha ma'am? Niya po si Brother Roger Villapuente, Basilio Tero Notarion Jr. Ato pong nakita din si Emelda Buratso. Si Ma'am Nesebel Villaganas Necesario o si John Michael Zenko. Okay. Na po no. Daamog basmati mo ron na Ma'am Nisibel. Thank you sa pag-view. Kumusta ko ni Papa ni mong mama ni mo? Okay, ang pangutan na Brad John, diyon sa to niya pag-hanay. Pangutan na ni J. Lord, ang iya sultihan ta mo nga wala istrikto lagi kuno ang adlaw Sabado. May nakatuman gipulihan sa adlaw nga Domingo. Okay, salamat no. Istrikto ang adlaw Sabado. O niya gipulihan og adlaw Way Domingo. nakatuman gipulihan sa adlaw Domingo. Pero diin man ta makabasa sa Biblia ana
nga tungod kay strikto ang Sabado gipulihan og Domingo. Kung na'y nagpuli, kisa may nagpuli ang Ginoo? Mabasa ba sa Biblia nga gipulihan ni Kristo ang adlawng igpapahulay og laing adlaw semana, adlawng Domingo? Wa pa mi kabasa ana mga higala nga naay mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoo istrikto ra ning Sabado, ako ning pulihag adlawng Domingo. Natay mabasa na? Wala. Hinoon, natay mabasa nga naay mga tao nga nagpuli, gipulihan nila ang adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo. O, naay nagpuli ana. Pero, og maghisgot kag ang Ginoo, adili, no? O, niya atong mabasa, una ni ana, sa pahayag sa ni Peter German sa Katikese mga higala. Ato ning basahon na ang gipahayag sa usa ka katekismo. Ang pahayag dinhi sa page 50 gibasa mo ni John kaniha danto nako tanawon ako libro. Ingon ang mabasa nga unang pangutana, which is the Sabbath day? O sila ng katekismo ha? Gingon sa tubag, Saturday is the Sabbath day. Gituganan ta nila sa ilang pangutana, sila po tubag, ila pong tubag. Kung sa may ilang pangutana sa katekismo sa page 50, matod pa sa mabasa, which is the Sabbath day? Hain, nagunsa mga adlaw, ang adlaw igapahulay. Ang answer, preteng klaro ha kayo. Saturday is the Sabbath day. O, kamo ni pahayag sa ilang katekismo, ilang doktrina, mga higala. Yan, yung follow-up question, ingo din why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo man lagi atong gibantayan? Inay ang adlaw Sabado. Ngang adlaw makang Sabado, mo'y adlaw pahulay. Niya ang ilang girason. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Niya ay personal admission. Ila ginilibro higala. Ila ni libro kining katekismo nga nagsuwat ni si Father Peter German. Ang alan sa libro, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine. Sa second edition, sa page 50, mauti atong nabasa. Ang tubag nila, ang katarungan, atong gibantayan ang Domingo o dili ang adlaw Sabado. Tungod kay ang atong simbahan, ang Catholic Church, sa konsilyo sa Laodicea ni adtong tuig 336 AD, atong gibalhin, special vision, no? Atong gibalhin. Gibalhin. Sila nagbalhin di agad, atong gibalhin ang pagkabalaan sa adlaw Sabado from Saturday to Sunday. Sa to pa, ang pagkabalaan Sabado, ilang gibuot-buotan o balhin ngadto sa adlaw Domingo. O niya, pangutana, naa ba na'y permisyo sa Biblia? Wala, mga higala. Wala permisyo sa Biblia. Kaya sa mag-ingos Ginoo, sa Levitico 23, versikulo 3, ingon na Ginoo, unom kaadlaw, magbuhat kamo, buhata ang tanang buhata ninyo. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo, magpahulay sa adlaw igapahulay, ug mag-usa kamo sa pagsimba kanako, kining balaora, dili gayud mausab. Munay puong si Ginoo, kining balaora, di mausab kada ikapitong adlaw sa matagig simana, adlaw pahulay, ingon Dios magsimba maning adlaw. Balaod ni nga di mausab. Pero giusab sa simbahan. Sumala nining ebidensya nga ilang doktrina mga higala. Nagsulti din atong gibalhin
ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo kinsa nagbalhin ang simbahan. Kami sa niadtong 336 ide pangutana. Kay di man ang ginagbalhin ang tao man unsa man ang sugo adi ay mo na gitawag og tradisyon kadi was Ginoo unya kanang tradisyon higala dawaton bas Ginoo ng tradisyon nga nasupak sa iyang balaod dili ay sa Marcos 7:7 ngadto 9 ingon si Inosos kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Useless lang ang atong pagsimba ngadto sa Ginoo bisag unsa pa ta ka sincere simba sa Ginoo apan ang atong gipanudlo ang atong gipangtuman mga pagtulunan nga hinimo sa tao nga kasumpaki sa pagtulunan sa Ginoo. Mao nang atong timbang-timbangon karon higala ug atong nakita ang kamaturan magkinabutas kamaturan kay ang kamaturan mao ni maghatag kanatog kagawasan magiya kanato paingos kalawasan. So hinaot pa nga ang Dios magpanalangin sa tanan nga naminaw karong gabi na sa dili pahingpit tapuson ang aton tulumanon ato sa Leon pay ato nakita dia dinhi ni si Henry Mendaros gaingon dinhi nga ang mga katawhan sa Dios dili maglisod pagtuman sa iyang mga kasuguan pero ang mga katawhan nga iya ni Satanas dili gyud na makatuman sa mga kasuguan sa Dios kay Satanas dili man gyud motuman sa mga sugos Ginoo. Anya niya pod si Regina Luyang maayong gabi kapaglaom watching from Kalinan, Davao City. Thank you kayo. Nya po Tata Yangud maayong unta kun gipulihan ang Sabado sa Domingo Brother Gaylord kun ang Dios mismo maoy nagsulti wala man pod so dili jud pwede Brother Gaylord. Okay, salamat no. Niyang atong timsong higala sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon. Mga higala mag-ampo kita mahigugmaon og dalampanan namo nga Dios nga